Malampusong gipatuman sa Regional Civil Security Unit 11 uban sa Police Regional Office 11 ug Davao City Police Office ang pagsilbi sa Order of Revocation kalabot sa License to Own and Possess Firearms ug Firearms Registration ni Senator Ronald Bato de la Rosa niadtong Mayo 27, 2026. Sumala sa memorandum nga gipagawas sa RCSU 11, opisyal nga nadawat sa unit pinaagi sa electronic mail ang mga order ni adtong Mayo 26, 2026. Kini nadawat ni Attorney Vicente Adrian Pajaro, legal representative ni Senator Ronald Bato de la Rosa, nga miingon nga iyang hisgutan una ang maong butang uban sa iyang kliyente ug makigkoordinar pa sa RCSU 11 kabahin sa maong order. Gihimo ang koordinasyon ug operational briefing sa mga personnel sa nga nalambigit aron masiguro ang hustong pagsunod sa mga pamaagi, seguridad ug mga protokol atul sa operasyon. Gipasabot ni Rosette nga ang pagpatuman sa serbisyo gihimo subay sa balaod og profesional nga pamaagi.